Dito ko sa inyo kay maningil ta ko ba? Babitan ko na. A few moments later. Ako pre, ang negosyo ran na ako pre, network. Dagko magyan ka mo network pre. Dagko pre, so sa kabalay na po mo katao. So cellphone kanang load ninyo, mga wifi pa dihatanan. Nagbayad mo. Tuna kayo konsumos krudo pre, krudo. Krudo inigmahal sa krudo pre, mahal pa ang network pre. Ano yung problema? Ako pre, way mahal sa mga tinguan, tubig. Hindi ko sino ko tubig. Ilang tubig? Plastic na palit to na ko lagi. Ha? Plastic na. Baligya ang tubig, wa man. Ang mga shooter, ice. Kabuon mo na ko na sapa. Kabuon na sapa? Oo. Yan naman tayo amigo sa nga, negosyante po to siya. Gamay ro ginan siya ng buwan mga 3.2 ra. 3.2 mm. Kani ako pre, sa usa ka adlaw lang, negosyo na ko pre. Mo kuha na pre, mo billion pre. So sa kadlaw lang ang income. Labaw pa krudo. Bihan. Labaw pa krudo. 24 hours. Sincere tong ako ng 3.2 mm day. Network may pinaka. Koros kalibutan pre. Moabot panahon pre. Ug wala na network pre, maguba ang NASA pre. Mao ipating luoyan na to. Mobalik sa panahon. Nahay cash niya. Manghuwa man to ko ba? Ato nasa ron. Tuwa na ganito kas. Tapos unasan. Hindi ka na. Para plastic ba? Ha? Para plastic. Ana pre, pahulong tikaw niya, pili gusto mo. Pwede mga 3 mm lang. Aw. 3 mm. Okay, pahulong tikaw niya. Bisag 45 pa, huwam ka. What? Huwam niya dito, okay. Pahulong tikaw ron. Okay. Aw, di na amigo nito, nagdoong na nga rin, oh. Ay, mura na magkukuha man niya siguro. Sige, tigay. May nagtagay mo. Tagay. Ini bang, kuhan ba? Nagkuha kong charity lagi pre nga. Charity ba kanang mga batang PWD, mga pulubi nga naami programa nga himuon. Dito ko sa inyo ha, may tao. Eh naali ka diri day. Mga milyonaryo, panginhangin na diri. Hangin ni kay preskong hangin diri pre. Milyonaryo ba? Di man ang puyo aircon. Pre, wala lagi no smoking pre, pero sa syudad ang smoke di bawal. Pero ang smoking wa gyud gibawal. Hilog-kilog pa yung sa ginseng oh. Abi, tanlasa na pre oy. Lagi. Ito itong utang, mabayaran na itong mag-awit ha. Dito ko sa inyo kay maningil ta ko ba? Mabitan ko unahan ka na ko bitaw. Ako dito ko sa inyo iro may tubag. Klaro kayo. Ay nakita ta dire. Kuha na doon ako Pimaya pre. Pimaya. O Gcash number ni mo. Gcash ba? Ako nakibaon mo ko. Oo. Ako na ito sinin mo niya. Yan mo ka mag-online. Ganina ako na itong sinin mo. Kulorop na ba? Kaya para dali. Kulorop. Bago na. Oo. Magin download sa kanang chlorop.